Ikaw na bag-o ron nga SK Federation President sa representing sa hawanan sa konseho. So sa tanang youth, no, sa tanang youth kay I am the representation of the youth sa council. Tabangan ta mo o lingon ta mo og dili ko magpakaulaw ninyo, kana lang. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Magpasalamat ko sa Barangay San Isidro na ila kong gipili as SK chairman sa among barangay. And secondly, pasalamat po ko sa akong mga kauban sa 24 ka barangay nga SK chairman nga ako ilang napilian para sa SK Federated President. Nagang salamat yung tanan. Okay, so when it comes to akong mga platforms as an SK President, so may magadayon sila nga ang SK sa sports lang, di ba? Sa sports lang, which is dili na mao. Ang ato ang gi-look forward is ang kaayuhan sa youth, kay I am the representation of the youth sa council. So unsay mga hangyo nila sa ako ang mga kauban pod, ako nang paningkamutan basta makaya lang. Dito sa City Council, support na ba ka sa mga executive request gikan Mayor Pepe? Musuport ako sa kaayuhan jud lang say kitantanan ga look forward raman ta sa kaayuhan, di ba, sa kalambuan. So ready ra pud ko mo support niyo ug unsay iyang mga iingon ako. Sir, side matang karon nagkadagan ng kamatanunan nya sa buta bisyo labi na gid mga illegal usaon man nato isip nabod sa Ilogya Balaod imuhang papa, no. So ang pagkuanini nga anti-illegal drugs labi na sugad tanay pamaayo niya po pagdala sa mga kabatulan nga dili mapunta gyud sa bisyo nga illegal. So about sa drugs para mapalayo ang youth, no. So ang akong buhaton ana is mag-create og seminars in every barangay about sa drug symposium, anti-drug abuse and sa mga inana, then para pud ma-divert ilang una-una for going into that bisyo. So magpa-sports kita, nala makako basketball player man pugo, sports minded man pugo ang pagkatao. So atoa silang i-divert ilang attention into sports, kay mao man ay ganahan sa ato ang kuan, di ba? So di na pud mo focus sa basketball o volleyball, nagkanon pong ubang sports pod, kay mainly mo umugod na ingon basketball ray kuan, volleyball ra, focus pud taglain ba. So livelihood program para sa mga kabatanunan labi na katong standby. Livelihood programs, so pwede ta na silang gamaan o mga negosyo starters, like para makita ninyo sa Rizal, gamaan na to sila o mga stalls, then hatagan po sila itong negosyo starter, mga puhunan kusa na sa akong mga platforms nga akong ipopost. May winaw ko na sa sir mo lingkod gyud sa konseho. As of now, ang ingon sa DILG is humanon pa jud ang period sa filing of SOSE. So mahuman ang filing of SOSE is 29, di ba? 29, so maybe mga 30 na. Magulat ra ko og ingon sa DILG. So sa pagkaroon dili pa ka mo lingkod dito sa council. Sa karon dili pa kay mag-turnover pa man sa former SK president. So kano sa inyo siguro ang turnover? Wala pa. Wala pa date. Okay, nato yung mga dokumento, mga financial records, mga properties or equipment nga inug-turnover sa imong libawan lang doon na ba? Sa ako ang wala jud ko pay knowledge anang inana sa tungod sa ilang mga equipments nga na purchase, so ko kalibutan nila. Because importante ka nang kabulo ka sa ilang mga proyekto nga imong sundon. Oo. So, Okay. So sir, imuhang mensahe sa ato ang katawhan sa Tanhay din, ikaw na bag-o ron nga SK Federation President sa representing sa hawanan sa konseho. So sa tanang youth, no, sa tanang youth kay I am the representation of the youth sa council. Tabangan ta mo o lingon ta mo og dili ko magpakaulaw ninyo, kana lang. salamat kayo. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Aksyon! Balita! Ang imong kagawasan, mahagtos kung ang kagawasan sa isig kaigon. Nahimugso na, aniya na ang tulumanon sa radyo.
nga katawhan ang nagpalayo. Aksyon balita. Akong hingaliban. Wala ko'y gikahadlukan. Kaunang mga isyu o mga importanteng kasayuran nga may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, ania ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon balita.